Katong mga katawhan sa Dios, nasama ka nato igsuon nga nangalagad sa Ginoo. Katawhan naman ta sa Dios, anak naman ta sa Ginoo. Amen ba? No. Kaya nangalagad naman ta sa Dios, midawat ta ba kang Jesus Christ. Ingon pa sa Apostol Paul nga wala ba kamo masayod nga ang balaan katawhan sa Dios mao'y maghukom sa kalibutan o kung kamo mo'y maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmay panagsumpaki? No, muna nga kung usa ninyo kay igsuon, mabitaw nang doon nagyoy council sa matag simbahan, doon ay mga leader, no? Nga kung doon ay mga membro nga medyo kanang gitawag na to nga wala magkasinabtan ay munang ipatawag na sa council, no? I-reconcile din na sila kay dili na pabuton nga mudako pa na ilhan pa nagbingkil, na kay dili maayo nga ang mga igsuon sa simbahan wala na magkadimao ang ilang kinabuhi, no? Nahimo ng gubot hantod moabot kini sa lain nga mga katawhan, denominasyon o sa dili mga magtotoo mo na diha na usa na diha tinudanay ba na sila nga nanimba diha sa Ginoo mo laman puro na nag-away man, no, na naglalis man hinoon. So yung pinagpasumpol, kita nga mga balaan nga katawhan sa Dios, katong mga balaan nga katawhan sa Dios, pwede ta makahukom, no? Labi na dito sa dinhi sa kalibutan ng mga katawhan, no? So matay pinagpasumpol nga dili ba kita makahusay sa ginagmay nga panisumpaki, ganang ginagmay lang nga problema ba, no? Sahay kong kining uban nga di naman hinoon patuo sa mga dunay katungdanan sa simbahan, no? Kung imong tambagan dili na mamati, no? Pero doon na kita himuon nga aksyon, ha? Sa mga membro, sa mga member nga kinahanglan nga ato gyud mahusay kadili maayo nga mulungtad pa ng ilang panagbangi. So yung verse 3, wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga angel unsa pagkaha sa mga butang ni ining kinabuhia, no? Una nga sa hiday igsuon nga kita gyoy mohusay, kita gyoy mohukom, no? Kung may tabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa simbahan? Manaway igsoon, no? Muna di gyud nato ipahusay dito sa dili sakop sa simbahan kay ang simbahan naman goy maulawan, no? Ang simbahan may maulawan, kita mismo maulawan sa kanang katawhan nga dili mga magtotoo, dili iyan ni Kristo. Mapuno nagsaway, no? Mabitaw nga kung sayo pa i-reconcile na yun, no? Mabitaw nihinungdan ng uban, wala naman imba, no? Labi na ka ang membro tao ay tutukan, dili mo tutok si Ginoo, no? Di mo simpa diha, kinasi kuha diha, terpulana, nasa terpulano, no? Lagi kinaiya. Tamo nakagawa ka mo simba. No? Tamo tagahinad kaya wag ka mo simba, no? So, dili ta mo tutok sa tao. Kun dili atong tutukan ang Dios. Bahala na bisan pagpakunto nimo, bisan pagkinitan diri nga nanimba na suko nimo. Di ayon nang panumbalinga. Sulod gyapon ka sa simbahan, at least ang isimba nimo mao ang Ginoo. Amen? Dili ang tao, no? So reconcile. Husayon na yun na to. Mabitang usahay nga mga membro, magkamatikod mo nga kanang doon na tayo mga membro nga dili maayo ang relasyon nga nagkasumpaki. Ayaw po yung tagua. Ipaabot-bot na sa mga kanang gitawag na to nga leader. No? Kay
ato dayon sayon, no? Ato dayon ipatawa. Ug di na maminaw, di na mo patuo, bahala siya. At least nga ato na nahusay. No? Kamo man itudlo ni Apostol Paul, no? Ni Apostol Pablo, mo na itudlo niya sa mga sumusunod ni Kristo. So unsa pa diha? Ang verse 5 isa ingon pa na Apostol, angay kamong maulaw. Tanawa? No, angay kamong maulaw. Ngano wala pa'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian. Awa? Na? Wala ba day maalamon na to nga pili ta mahusay? Kung sa wala kasulatan pa kung doon na kay gitawagan na gikasukan ayaw pa luntarang buntag, no? At tuwa din siya, no? Pagdala og kauban nimo, brad, sis, ang sa may sayop nako, ug nasayop ako, pasaylo ako, no? Ayaw na pabuta ang imong nasuko nimo o imong kapikilan nga moabot pa nagbuntag, no? At tuwa siya kay walay bili ang imong paghalad kung doon na pa'y tao nga imong kaaway, kalilisan, no? Sumana nga ingon pa niya nga angay kamong maulaw ngano wala ba'y maalam kaninyo nga makahusay sa inyong kaugalingon. Verse 6, apan nagkinihaay hinuon kamo o nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ora naghihimo sa uban, no? Daghan na nitabuan igsoon, no? Adto dayon sa purok, adto dayon sa barangay. Ang uban iabot na yung munisipyo, no? So dili maayo pa tan-awon, dili maayo paminawon nga magtotoo. Nagpahusay siya noon sa dili magtotoo, no? Unay kanang sakit alang sa Dios nga ang iyahang mga katawhan dito na napahusay sa iya sa kalibutan, no? No? Ang mahusay na ito igsuon kanang naa sa simbahan mga igsuon na nato kay wala gina siya pihi, no? Wala gina siya pinalabi. So dito ka sa mga dili nimo magtotoo, dili mo igsuon sa pagtuo, labi na ka ng parinti na ang mahusay nimo sa imong gikasungian, impas, no? Ginay pinalabi, dili maayo nga paghukom, no? Doon sa padiha, ang inyong pagkihaay nagpailang nga nagpakyas kayo kamo, no? Sa atong pag-alagad, no? Napakyas na sa atong pag-alagad. Wala lang mutuman sa pagbuto sa Ginoo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Ingon pa ni Apostol Pablo, apat kamo na hinuon ang lupig o nanikas bisan gani sa kaigsuonan. Ano igsuon, no? Mo ni mga og naghimo tani, igo bita, no? Og naghimo tani nga mga butang, igo bita pinaagi sa tambag sa pulong sa Ginoo, no? Daghang mga tao ron, no? Kanang gigamit sa kaaway, ultimo mga igsuon. Wala na lupigan na, no? Ultimo igsuon sa dugo, igsuon sa pagtuo, lupigan na. Ano man, kay gigamit lagi sa kaaway. Ya, ikaw po nagpagamit, impas, no? Sa insik pa, tikas patay, dili tikas patay, may patikas. Patay gapon. Wala. Mo nay kuan sa insik. Pero mas maayo gito dili manikas. Balag mamatay ka, nagmasinutanon ka sa Ginoo, makapuyo ka sa gingharian sa langit. Amen. Mo nay pinaka nindot kay
manikas ka, unya, wala ka mo masinungtanong sa Ginoo, unya, wala pa kay simba-simba, kung mamatay ka, asa makapaingon, ang libro sa pinadayag, klaro kayo, nga itambog ka nga to sa linaw nga kalayo. Muna'y diferensya sa mga tao nga nagmatinumanon o wala nagmatinumanon sa Dios. No? So sa paniya, ngayon paniya, may pag kita'y lupigan kontra kita'y manlupig o kita'y manikas, may pag kita'y tikasan kontra kita'y manikas. No? Kaya anak mata sa Dios. Tama? No. Anak mata sa Ginoo. Niya ang mga anak sa Dios, dili magina mga tikasan. No? Dili man ang mga itawag na to nga manlupig. So sa pala, ang verse 9, sa mga dautan dili makasulod, sa mga walay duha-duha, matod pa sa verse 9, nasayod ka mo nga ang mga dautan dili makasulod sa kingharian sa Dios tanaw igsoon. Ang mga dautan nasayod ka pulong sa Dios nga dili kayon makasulod sa kingharian sa langit. No? Nya, kung magpadayon ka sa pagpakasalan ng kalibutan na nasayod na ka nga ang magpadayon sa pagpakasala, ang magpadayon sa pagkadautan dili makasulod sa kingharian sa langit. Una ang lisod, no? Nga kinahanglan nga ang tao magmatinumanon gyud diha sa pagtulunan sa Ginoo. Dinong sa pariya, ayaw pagpanglimbong kay ang tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos, isa pa, o mga mananapaw o naghilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae. O nilisod doon iksoon kining babae versus babae, lalaki versus lalaki, ano yun? Muna'y pinaka-delikado. No? Muna'y pinaka-delikado isoon nga ng tao karon sa kalibutan nagpatuyang na sa pagpakasala silang kinabuhi. No? Napatoy gikuan sa Jessica nga kanang bayot nga sa to kanang nagprosesyon sa to nagkuan ang amahan mo yung nagkuan konsorte, no? Grabe nang tao ron isoon ngano nadaghan po ning bayot o untay mga matris, no? Di man kabalo mga anak ang bayot na naghan man, no? Tungod na sa buhat sa kaaway, no? Kanang espiritu gyapon na ba? Ang kasing-kasing ba? Ang una-una, unang butaan sa kaaway, no? Unang bisan matingala ka nga kaniadto matso kalit og kaluya, no? Ano man kay buhat na sa kaaway, no? So muna dili maayo, no? Dili maayo nga kini mga butanga wala gayoy dapat o dili gayoy pagkasulod sa gingharian sa Dios, no? Mao gyapon imong babasan dito sa Galatians chapter 5, no? Nga makita gyapon imo dito kung unsa tong mga butanga ang makinaiya ang dili makasulod sa gingharian sa langit. Unsa pa sa verse 10? So, o kawatan. Dapi na ni kawatan. Kawatan ka di ka makasulod sa gingharian sa Dios. No? Wa mo ko mangawat. Kana ding time adlaw Domingo di ka mosimba, nangawat ka sa Dios ana. Kaawat nimo ang time sa Ginoo.
Daghan. Daghan ang batayanan, o daghan ang buluhaton sa anak sa Dios, katong sumusunod ni Kristo. Usa pa diya, o hakog, o kining hakog pod, di kita maghinakog. Natay ihatag, ug sobra-sobra na, atong ihatag, kay pasig mapanos na, no? Pananay o nga sigdalag pinya, kadagang pinya. Manghatag ta. Nagkamong kwarta, tagain namin ninyo. So, may kwarta. Okay? No? Kawatan, hakog, o mga di giniwampungan, di mabulin, pwede na ko ilang taon ng palahubog. No? Sebastian o kawatan o hakog o mga palahubog. Di po rin ako pwede ni palabyon. Dili na ko istorya kay masilutan ta sa ginawa ni. Ipatudlo ko gini sa Dios. No? Mao binahinungdan kami adto nga sige wali si pastor ni sige pug mi kaigo. Anak kaundang yun ano man kay midawa ko nga mi accept mami nga na naigo kita sa pulong sa Ginoo di man kita makalikay ani no unsa pa diya utik butang-butang o mga malapason sa balaod no kini malapason sa balaod ining dili mutuman malapason sa balaod sa di sa kalibutan pag gobyerno labi na sa Dios balaod sa Ginoo nga balaod sa Dios masinupakon ka unsay gingon ng verse 11 ang pipila kaniyo sama gayud ni anak kani adto imimbag saon tama ba ta no nga ang pipila kanato dili lagi pipila kita gyud siguro miagi ta niini nga mga kinaiya yung pa ni Apostol Paul ang pipila kaninyo sama gayud ni anak kani adto apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios gimatarong na kamo sa Dios pinagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo o pinagi sa Espiritu sa atong Dios mo na igsoon nga kini nga mga kinaiya naani nato kani ato no musugod kang sa dili nawala kani nato nabag-o lang ta pinaagi sa atong Ginoo Hesukristo no kay kung wala ta mo dawat kang Jesus Christ wala ta mo tuo kang Jesus Christ nga siya ang atong personal nga manluluwas sa atong kinabuhi ug Dios sa atong kinabuhi kini nga mga kinaiya igsoon hangtod karon naa pa nakato. Pero himaya sa Dios igsoon nga pinaagi kang Jesus Christ, pinaagi sa Ginoo sa iyang gibuhat, pinaagi siya gugma, pinaagi siya kaluoy ngadto kanato. Matong iyang gipakatawo Jesus Christ. Lamang igsoon katong mituo midawat ni Jesus Christ. Mahimo kang matarong tubangan sa Ginoo. Himo kang matarong atubangan sa Ginoo. Ano man kay midawat naman kang Jesus Christ. Kung mitumag ka sa mga balaod sa Dios, imong gisunod ang balaod sa Ginoo mo nang adlong Domingo na ata kay usa po ni nga balaod sa Dios nga ato sa simbahon. Amen. Ato sa simbahon adlong Domingo, ato sa himayaon, ato sa daigod sa atong kinabuhi. Ano man kay pamilya naman ta sa Ginoo. Sumuna nga ang pulong sa Dios kanunay nagapahimangno sinulat ni Apostol Pablo des Corinto muna nga atong batayan kung doon natay gi kalalisan ng igsuon o doon na ba'y nasuko nimo atong labi na di na managad nimo nga matingag ano di naman ni managad nako sister nga di naman managad ako sa kaya kung sala no
naka di na ba maayo na akong ginaiya kay di naman siya managad, no? So atong kuanon, atong situduhon, di siya mo atong duulon, ato siyang pasabton, dili siya mo dawat, atong iadto sa mga leader o council sa simbahan. Kaya aron maka doon na tayo panahon alang sa pag-reconcile ni anak ng mga butang. No? Di na to taguan kay mao nay usa nga makabungkag sa atong mga relasyon. So salamat sa pagminaw ni ato ang ito na karon nga maminsay sa Dios, pulong sa Ginoo. Bisan hamubo kini nga mga pulong apan doon na kini dakong kakuhaan o leksyon sa atong kinabuhi. No? Makaingon kang ama ginapulong sa Dios kay kana nga mga butang, kana nga mga kinayan na nako kani adto. Salamat sa Ginoo. Pinaging Jesus Christ na bago ko ug pagkasulod ko sa kingharian sa Dios. No? Mga butang nga naa dinhi, klaro nag-ingon nga wala gayo dapit sa kingharian sa Dios, dili kay pagkasulod sa kingharian sa Dios. Usab na dito sa Galatians chapter 5, no? Chapter 5 ko yung basahon. Dito ninyo makita kung unsa ang mga kinaiya nga walay dapit sa kingharian sa langit. Okay? So doon na yung mga pagdugang akong ihatag ninyo ang panahon. Kay taas ng oras. No? Klaro ison, ang pulong sa Ginoo, nagpadayon sa pagtudlo sa matag usa kanato. Alang gayud sa atong kaayuhan. No? Alang sa atong kaayuhan sa atong kinabuhi. Sige na ito na madumog. No, pulong. Usahay malimtan na ito kung unsa gayud ang mabubuton sa Ginoo. Sabi na di ta katuon, wala na mawala na. Atong balik-balikon o tuon, atong balik-balikon o basa kay aron may nagduman na ito kanunay ang pulong sa Dios, may nagduman na ito kanunay kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Okay? Ipagdugang. Doon ako'y kadugang diri sa Episo 4. Okay, pa. 4:2, no? Hmm. Kay base sa to ang gitun-an nga diri sa unang Korinto 6:1 nga kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsuon nganong modangop man siya sa maghukom nga dili magtotoo og dili hinuon kita ipahusay sa simbahan. Diri sa Episo 4 niingon siya pag mapaobsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. Okay. No? Kay kung kining sa Episo ay sa 1 Corinthians sa unang Korinto, kung ato ning i-apply diretso sa atong igsoon, kay igsoonan diya sa simbahan, buot pasabot, wala ta magsunod sa kamanduan sa ni Hesukristo nga nag-ingon siya nga kita mapainomsanon, no? So pag magsinabtanay kay murag giduot na no nato atong isig ka magtotoo imbis nga atong tabangan, no? Kana. So ningon siya diri nga magtinabangay ta. Kita maghiusa, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. Ato daghang salamat. Salamat pre. Sumunod no. Tambag yapon na nato, no? Kining mga igsuon o usa ka panimalay ikinahanglan gid ang dunay pagpaubos, kining magpailubon, magmaaghop,
Ug ipakita na to kanunay diya sa atong gisuon ang gugma labi na ang pagtinapangay. No, mo na to buhaton. Ito sa hay nga dunay mga suon na to nga wala na mo murag wala naman mo makita simbahan bisag iyang anino. Unang atong ipakita ngadto kani ang atong gugma mo na ato sa tuon, no? Atong kumustahon sa naman ka, no? Wala na may landong sa imong anino nga pakita simbahan. Kung giaway ta dili na Oh. dili ipanabi, dili Oh. marites. Sa may hitabo, sa may nagkabiglan nga nung nawa na magpinalive. Muna atong atuon. Muna ang usa na to ka buluhaton nga ang pag tinapangay, no? Uban ang ato ang gugma. So salamat sa gikaduga nga naga padayon lagi ang ambag sa matang usa ka nato. Okay? So kinsa pa? Isa pa mo dugang. Sister Jima. Sa verse 1, base sa ako ang experience lang ni siya kung asa niya kung usa pa ninyo agrabyado sa iyang soon nganong magudahok man siya sa maghuhukom nga dili magtotoo o dili Ginoon kini ipahusay sa simbahan. Nahitabo ni sa ako ang ginabuhi isip mga isip nga magtotoo isip nga Kristohanon sa dihang na ako ikanang amiga na ako nga gisulong ko sa balay na lang ko hinungdan tungod kay sarad-an na mo ang dalan kay ang amo ang mga tanom gipakaon sa ilang kabaw sarad-an sa kumbana. Ako giadto kay dili lagi sa Kristohanon pero nagpaubos og giadton jud niya sa nako siya sa iyang balay sa dito kami nani sa Abusan. Ito na pwede ka nang mag-istorya lang taong-tarong para dili ta mo abot sa pagay ang bana o isig ka bana isog naman kayo sila. Ito nga ako gimis mo giadto na ko iyang bana o ang asawa ito nga pwede mag-istorya lang ta anak ko para dili ni magdako. Gusto na ko nga inyo mag-istorya man ninyo akong bana kay ko na kaayo kay ang tanong lagi. Kunya kay akong bana po isog naman nito siya kay isog lagi kay pud lagi magtotoo. Digiat kan gid ang dalan kinsay nakuan ako gisulong ko sa balay gilibot-libutan ko dala-dala kay lagaraw daghan na kay gipagsulti nga dili maayo wala gid ko ni kuan ni tubag-tubag wa gid pwede ko bisag gamay sa dihang nahitabo nga kuan kanang nahitabo nga naay Thanksgiving po sa simbahan nga akong ginasimbahan sa AG Assembly of God nagkuan sila nagsimba sila kay maghanap sa ilang anak dito nagingon ang pastor nga kung kinsa man tong kanang naay dili kasi nabot karon nga higayon di ba naman bigla no karon pwede na nimo duolon ang imuha kuan siguro ligid ninyo mo dito ilay magkuan siya raman jud iduol jud nako siya ya kato siya isog jud kay siya wa jud to yung kuan sa iya ha sa diha ako jud siyang giduol ako gigakos gilamanon ako ko salamat nga nagsimba ka anak ko dito nakahilak yun siya nakahilak yun siya kay sa tanan ingon siya sa ako sa tanan na kong kaaway sa imuha yun ko nakahilak wala siya ko nga praise the Lord nga kanang inana imong debate niya padayon lang yun sa imong pagpangalagad anak ko nga mo ni diri nagdili ta mo dangog dito sa pero kay nakadangog yun ko dito sa kuan sa barangay ato sa wala pa tong pagsimba dangog gid ko kay kuan man kanang dili man gid sila mo kuan kung lain man gud na magsilingan ta magtagbo ta dito ka pikas mo ato pang ako ko diri pikas na sige may sugat-sugat ato ang magano anak gid ko nga mayong gabi ninyo sila di gid sila motubag dili gid sila motubag tungod kay dili lagi sila magtotoo nga dili gid nga kinahanglan gid nga kanang magpaubos lang kita nga kita nga Kristohanon kaya para pud makita nila ang ato ang kung unsa ta nga nangalaga diya sa Ginoo nga ing anak data ka mapausanon ing anak ta ka mapailubon sa ilaha hangtod nga sila pod moduol sa ilang pagpangalaga moduol sa Ginoo nga makasabot sila nga ing anak ta ka kanang maalagaron gid sa Ginoo manang diri sa 10 ang tanan diri nangawala na kay
nga kaning diri sa 10 nga mga tanan natong mga sala na adaraan nga diri sa 11 salamat sa Ginoo kay nagyapon kay kuano kanang ganti di ko ana kaning ang pipila kanin niyo sa magayod sa bagayod ni ana kaniadto apan ginahugasan na kamo sa iya mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Jesucristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios no ana kuan salamat kay sa pulong. Okay, so mo to ihang testimony sa iyang kinabuhi usab pinaagi siya ng pag kung sa iyang kaaway, no? Kanang sa Tagalog pa kigbati. No? No. So, tanawara iyang gigakos, no? Pinaagi sa pulong sa Dios. So, bisan ganin dili Kristohanon, kung nihilak, walay kumo sa gugma nga imong ipakita sa imong isikataw. No? Mo tong gingon iparinig sa episo 4, gugma. Ubanan gyud sa gugma, ubanan sa pagpaubos kay mo adto lang kay isog-isog ka. Na, Patay. atay gyud mo. Kaya labi nag makadungog kag kuan istorya niya ang gitambang dito nga mapaubsanon ka magmaaghop uban ang ugma kunya madto ka mag ginapinawa unsa to ingon mo diha ha na pwede nang patayan niyo diha sumuna ang Kristohanon naa gito no kanunay ang pagpaubos siya ang kaugalingon no kay kung kanang gitawag nato nga taas ka garbo na silaog kita diha no silaog kita munang itag nga mga Kristohanon unsa tong giingon diha sa Mateo ba to nga ang imong pailog imong pasensya pito ka kapituan Pituan ka pito. o pito ka pituan ka dupa mo ba to grabe no kinahanglan grabe gid mo pailog bisan pag-usaon ka grabe gid pakasaan gid mo pailog no naman kay Kristohanon man ka imo gyud ipakita sa imong isig katawo kung unsa ka matinud-anon nga nalagad sa Ginoo pero mabigyan ka gamay mo tindog yung mong tingkoy ha inon na ka inon Kristohanon wala na Ito gi testimony Sister Dima kahilak sa to sister kahilak to kay kuno nakahilak to kay labi lagi kay dumugon. So, salamat sa pulong sa Dios. Nga aton na pamalanduhan karong kabuntagon. Pinagi siyang pulong nakabaton tao katin-awat sa atong abuot ipabuhat sa Diyos sa matag usa ka nato sa atong kinabuhi. Okay? Kung na may madugang siguro kaya itong oras murag ni lapaw na giyangin akong tanong sa pagtindog